Posibleng mahimong ikawalong syudad ang lungsod sa Balamban kung molampos ang giduso nga balaod noon ni 3rd District Congresswoman Gwendolyn Garcia. Ang malampusong shipbuilding industry ug ang ubang tradisyonal nga industriya sa Balamban mao'y gitumbok ni Garcia nga mas molambo kung mahimong dakbayan ang maong lungsod. Si Governor Hilario Davide III ningon nga uyon siya niini apan kinahanglang makapresentar una ang Balamban sa mga gikinahanglang rekisitos sa gitinguha nga cityhood. Sigun ni Davide nga dako na ang kita sa Balamban tungod sa shipbuilding industry ug posibleng makatabang kini aron makabot sa lungsod ang hingpit nila nga pagkahimong syudad. Kung mahimo ng syudad ang Balamban, musaka usab ang share niini sa internal revenue allotment gikan sa national government.